Saman to. Para nanguhit sa akong... Likod eh! Ay! Gipiktan imong taba didoy. Oh, gipiktan. Ay, murag. Duda jud ko anong punuan hagbay pa ko na sa una murag nagay something wrong ana, brad. Man di ka di ay. Gikag ko to nang ko ning kahoy oh. Mangahoy ka? Ako nang gamitan kay nakoy gamitan ani. Nya mato ka ta mo Labay labay man ko dia ati agianan. Agianan man ako da. Basta ging ti kadaan ha nga. Nga? Murag nagay something wrong anong kahawian na. Dili na ko eh. Dili na ko biya na tika. Hoy. Unsa man tos tamoy mo nga? Perti mandagan nga. Namo di something dito sa katong naikahoy dito nga among agianan. Nada nilatik siya yang kuan daw. Taba didoy. Unsa? Karon ka. Ako ginang pamatud-an gyud. Og tinuod ba gyud to? Mas gawan ko dapyo eh. Mangahoy sa dito nga. Naipunoan dito nga murag may something wrong. Di ko siya madlock. Sa bagay. Maro pang punong dako. Kay Tibok Baryo, siya man ang pinakamaro. Di na tumadlock og kanang engkanto siguro. Basta ako, mupasin ako eh. Bahala ka niya. A few moments later. Mao gyud ning kahuya ang giingon ni Tamoy. Karon. Ako nang pamatud-an kung tinuo ba gyud nga na something siyang giingon. Diri ko dapit. Dili. Naday nang litik siya ha daw. Naday nang litik. Siyang tabadidoy. Katawanan. Mag-shot sa kung to body rebe kay atangan ako og tinuo ba gato kaya ang giingon. Pero tay sabi samtang di pa ko magsatuba naman ako ginadala-dala diri nga makagagahom nga sunglass. Pero makagahom nga sunglass. Kini makagahom nga sunglass. Kung ako ni isuot karon na ako'y matkit-an nga bisag unsa nga mga klaseng dili na mo ninyo makit-an. Lamia sa tuba oy. Oy. Ha? Daan ko pa. Narjo day ka diha daw. Kaya hay ba nimo? Nag number 4 pa. Patay. Atik-atik rato nako nga anak ko nakit-an. Matay no? Nakita di siya sa kuha? Ali sa dir ba? Sa tag ba? Bigaya pa ni mo eh. Ali na dire. Kadugay pa ni gawas. Kurag atik ra masurtong giingon ni Tamoy-moy nga naay something wrong diri ah. Biliban ako ning tawana. Siya ra may nakakita sa kuha diri. Sa kadugay-dugay pa na ako diri. Nah, biliban ako tawanan. Kaya ni mo ba? Tuloy na diri ba? Mag-shot ta kayo. Kapit na bawal tawag sa galong diri. Kapo yan na si ginulat nga wala pa ka diri inabot. Bigo! May bunta! Karon ka.
Tinuod man ditong giingon ni Tamoy Moy. Dali na. Dali, ali sa diri. Sabay ko kinom bi. Lingkod sa diri, lingkod. Sige sa. Okay. Labi pa kayo bahala ko kay kanang kwan ba. Tapos ka ni. Oh, dawata. Pwede ka minom? Ako nila minom. Boss. Lingkod sa boss. Tagay sa boss oh. Dawata de boss. Okay. Tim na boss. Tim na ba? Lami. Tamis no. Tamis. Perting kamisa. Gini pa ni buntag na ko gi kuan boss. Gikuha. Pure ni siya. Wa jud ni ingon nga kuan nga tungog ba. Wow! Suway pa. Katamis. Tamis kayo. Kakiyot pa naginim na oy. Tapi isa jud na naman. Berikut ka ni. One hour later. Uy, migo. Oh. Sa ba boss? Sa kadagang tao ba, ikaw naman nakakita. Isa man dyan sikreto ni mo nga nung kakita baga sa kuha. Karon ka. Nahubog na jud ang something wrong. Kaya akong gipainom og tuba nga perting tamisa. Og nahubog na gid siya. Karon ka. Kabalo ka boss. Mo ni ang nadala sa ako nga makakita o bisag unsa nga butang nga di nila makitaan. Sa pres karon. Ikaw nakit-an ti ka diha. Naglingkod-lingkod. Unya karon nag-istorya ta. Nag-inom-inom ba tag tuba? Perting tamisa. Oh, chat oh. O kining akong antiparabos. Dili gini basta-basta. Bisa manggaling og pinakalayo boss. Maklaro nako. Mula pos pa. Og kabalo ka. Og sa tanang tao diri sa tibok kalibutan. Ako rin na antipara nga ingon ini. Ako rin na nag-iya nga bugtong ani. Migo. Unsa may maayo, migo. Magkambyo ta sa ong kwintas o kanang gamhanan ni mga tipara. Ah! Dili ko eh. Unsa ra man imong kwintas nga ordinary man na samtang kini ako gamahanan man eh. Balo ka, migo. Isa unsay mong pangayuon ani migo, sakyanan, kwarta, babae. Tanan migo, makuha ni migo. Tinood ka boss? Boss, tinood ka boss? Tinood ka boss? Alangan migo. Oh, ngano day? Ngo alangan man. Kaysa mo ang giharian migo. Kani ang pinakagamahan ng kwintas migo. O ba? Sige boss. Kung pwede, magkambyo sa ta. Ay, mao dyan na mas mayo migo. Kani ako sa paggamit si mo ha. Ang bingin eh, kaya magagawang papayapon eh. Oh, pangitar ko dire kung Kani gusto ko ka. na ni. Wala di lang magagamit ni. Ako na yun. Pero nagkipagkambyo man kasi ko ako magkipagkambyo man po si mo ani kay magagawa man kay gyapon eh. O kani. Gamita. Unya, Salamat migo. ikaw nito ba ibiran ako ni dire ha? Ikaw na bahala na niya. Kani ako ni sulubon. Nya. Ikaw na bahala di ha? Oh my God. Bisa kung saan na imong makitaan. Libre na tanan. Kaya ako, moto na po ko. Ikaw na bahala ka. Tanan na mo magbuhat. Makita mo. Makita mo. Tanan, tanan.
nakuha na jud nako ang kwintas sa Encanto. Prinsipido to siya. So, kung ako ning suway na niya, madato na jud ko. Magkortahan na jud ko ani. Kat daghan jud ko klase nga matistingan ani sama sa kwarta. Mga butang. O babae. O sakyanan. Ako sa ning hubuon. Nindot kayo ang makagahom nga kwintas sa Encantong Bugoy. Unsa tayang ingon? Gamhanan tong kwintasa. Okay. Baragot to naman. Gusto kong balik sa akong giharian. Ako na yung gamito kante para makabalik na ko sa akong giharian. Hindi ko matutawa na gamanan doon eh. Stinganan na ako eh. Karon na yun! Ubalik ko sa akong giharian! Uy! So may problema ni Antiparan. Murag na ilan man ko. Ako subon kay uto na baya. Karon dayo gusto ko bumalik sa akong giharian. Uy. Kedua naman basing namali lang og istorya. Balik ko na ko usab. Karon dayo gusto ko bumalik sa akong giharian. Okay. Parang problema man eh. Nailad siguro ko aning antiparahan eh. Ita, gutom na ba kayo? Tabot ko kay Sliman eh. Kekatog manday ko day. Uy. Hala. Asa ba to? Asa ba to? Patay. Asa to? Dela! Dela! Muagi na po ng punuan niya na something wrong. Bahala na. Basta nanasa ko aning kulas. Kaya haya na ginako eh. Walang kayo napirap. So, nito hanan eh. Ito pala may magubog nga. Di man ka uli. Bahala ka diya. Basta nanasa aning kwintas na ko. Bahala ka diya. Ako kwenta. Ha ha ha.